Hindi pa deliver sa imo ha. Pagkaon pero wala ka na bayaran. Dili lang na mo sa imong bayad. Wala ka na yung mga anak nimo oh. Ano yung mga anak mo bayad? Kira? Ali, pa-receive lang namo na. Hindi pa deliver sa imo ha. Pagkaon pero wala ka na bayaran. Okay lang, dali lang na mo sa imong bayad. Wala ka na yung mga anak nimo oh. Ano yung mga anak mo bayad? Kira? Oh, wala yung mga bata, daghan bayad oh. Ano yung daghan ba sila? Gani. Ali, pa-receive lang namo na. Happy birthday! Happy birthday! Kalay mo edad na? 60. Happy 60th birthday, Nanay Lorna. Nakabalo ka na? Kung sa'yo nagpadala? Wala. Wala? Yan, itulo naman yung luwa lagi. Okay na, I share message para sa imo ha. Happy 60th birthday, Mama Lorna. Ani ang kami gamay pahalipay sa imo ha. Unta happy ka, aning among gamay nga pahalipay sa imong adlaw nga natawhan karon. Sa imong ika-60th birthday, nagapasalamat mi talan nga imong mga anak. Ma, imong walay bukas nga paghigugma ug pag-atiman namo. Sukal ba sa gagmay pa mi hangtod naabot mi aning mga idara. Bisan sa kalisod sa atong paligtang sauna, dili na nato isay-isay pa ay makahilakta ug ako pang isay-isay. Pero kay dili jud basta-basta atong mga naagian sa una. Sa kalisod sa kinabuhi, halos tanan kalisod ato nang naagian, Mama. Pero gi-survive mi nimo hangtod nga niabot mi sa ing-ani ug sa asa mi karon. Daghan kayong salamat, Ma, kay naa mo pirmi mo guide sa amoa. Bisan og layo nami sa imuha, naara gihapon mo nakaalalay sa amoa. Wala joy makatukong sa gugma sa ginikanan. Ma-enjoy ang imong adlaw nga natawhan sa among gamay nga pahalipay. More birthdays to come, Mama. Ug tagaan patag maayong panglawas sa kanunay. Pray lang ta permi kay ang Ginoo magauban ka nato kanunay. Happy 60th birthday, Mama Lorna. I love you kaayo, Ma. Love, RR.
Og special thanks to Jonah daw. Yeah. Nice. Unsa imong maingon sa imong anak, sa imong mga anak. Katong sa anak nimo sa Manila ug sa mga anak pa nimo diri. Salamat. Ang ako ay kasulti, ma'am. Wala ko. Nag-surprise ko maayo, ma'am. So, natingala ko. Pag-abri lang ngayon ako, nakulbaan ko. Unsa ba na? So, wala ko nagdaw na. Dagan ay yung salamat nila. Ako mga anak, labi na kay Ara o kay Jonah. Okay. Wa gyud ka nakalimutan sa imong mga anak na sa imong adlaw na tawhan. Mga nagpasalamat ko, ma'am. Oo. Bisag unsa ka Tama dayon. man nilang istorya sa mga kalisod. Ano. Oo. Basta maayo ang ginikanan, hinumduman yun sa mga anak. No? Okay. So, sir, ikaw, unsay mong wish kay mama nimo? Ali. Good health, long life. Amping permi. Okay, wala yung hug si mama diha. Ay, happy birthday, Nanay Lorna. Daghan pa kang mga igsoon diri, sir? Ay, ma'am, ikaw, unsay wish nimo kay nanay? Same lang, ma'am. Sim lang. Wala kay si nanay dra. Kaya makahilak siya. Ako isa dito, ma'am. Napaisa. Si Michelle, ba? Sige. So, napasalamat kay Cole. Salamat mo, ma'am, sa akong tanan ng anak. Pero, labi na kaya araw kay Jonah. Ay, surprise ko kumain, ma'am ba? Tingala ko, nga, ana. O, di natulala ka, Nay. Okay, kantan ka na mo, Nay. Og happy birthday. Kantan na to si Nanay. Og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay Lorna, make a wish and blow your candle. Happy birthday to you. Kung may panglawas, kung ingon man ang akong mga anak, sa mga dire, kaunta, dagan sila may panglawas. Kapanayin sila mga panglawas. Amen. Sige, yung pang kanila, Nay. Yehey! Happy birthday! Palakpakan natin si Nanay. Para pa, Nay, kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan City. Nalipay mi karon nay nga naami diri sa pagsaulog sa imong adlaw nga natawhan. 60 na jud kanay no. Oh, senior na jud. Welcome. Pero batang-bata mo mga kaigtagway nay. Oo ba, ma'am? Oo. Wala na kay bana nay. Ay na asa mo si sir? Busy. Sige no. Ay. Dili ka kiss wala naman dire. Hindi mo naman. Picture happy birthday. Palakpakan na to si Nanay. Ang picture mo, ma'am. Tay. Ay, tago-tago mga dito, tay. Dali tayo, tay. Tay, unsay wish nimo kay nanay, tay, sa birthday niya? Unsay maingon nimo? Message. Marami pang birthday dumating. Oo, di. May kiss si nanay dyan? Kiss na, tay. Kiss na, tay.